and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Last chat. Ano ba yan? Last chat. Ang baby. Luwata. Oo. Uy! Oh, hala! Nahug ang baso o nabuak. Gusto lang. Ay, ilisdan lang na to. Ilisdan na to. Nga ano man to eh. Nabuak mong baso nga. Nahaplot man. Nahaplot man lang sa akong kamot. May munta na akong pagkagunit ito ba eh. Hala. May dautan kang tilimadon ang mong hitabo. Biotik. Lain na sa akong paminaw ah. Ayaw kayo kuyaw diya. Unsa ka man, uy. Kuyawan ko eh. Ayaw kuyaw. Lain. Sit daw tang tilimadon. Bay, nakuyawan lagi ko. Kuyawan kay ko. Mao lagi. Ayaw kuyaw. Kaya magkuha kong laing baso. Unsa ka man, uy. Bay. Bayran na to ng baso na nabuak. Ay, naunsa ka man. Bayran good. Hey, ako'y bahala. Nangilis naman ka. Muli na ko. Kati, Please. Muli na ko, okay? Hapit na alas 12, oh. okay. Wala yung problema. Okay, na ako'y gibutan siya kung pag. O sige, putang ni mo. Tanawa lang niya. Ay, unsa lagi. 50,000. Gibayaran ko ni mo. No. Simple. Gibayaran ko ni mo. Ayaw sabtang yung ano. Okay, di na ta maglalis. Alas 11:30 na. Oh, okay. Nilampos na ka. Kathy, Tingalig. Dili na ka managad na ako. no? Hindi ka na may tabo. Tingalig. Isnabon ako ni mo. Di lagi na may tabo. Sige na. Muli na ko. Nato na ako si Janice. Si Bay Franco. Nakuha na ba ka ni Scotty? Nako. Kiahak biyay ni maudi ay. Yusan ni kusligid. Layo para ba itong Resto Barda nga itrabaho ani Kati. Saon na ko ini. Mangita po kong vulcanizing shop ani. Lisod masadug akong biyaan ni akong motorsiklo din eh. Kawaton lang eh. Ay, gusto dito ang kong cellphone ba. Tawagan ako si Kati. Hey, makitingog-tingog. Wa lang. Oh, kinsay nanawon. Akong bana. Oh, tubag ko nimo? Ikay mo tubag? Unsa? Ikaw ba may mutubag? Sige na, ikay tubag. Og sultihing magtipo na ta. Ha? Oh, tubag ka oh. Oh, come on. Yabag magkay. Didi ka manuhod sa kumbana. Nga dadun ako ni mo. Kay magtipo na ta. Kati, uy. Unsa? Oh, Nagsige nagring, oh. okay ako tumagon. O tug-ana na ako sa tinuod nga nagkuyog ka. Be, ako ito bagbe. Pudsan man eh.
Ayaw, eh. Nahilo man. Okay. Oh! May ring pag-usap. Ay, pagsapa. Hello, Dong! Ay, hello, Kati? Langga! Langga? Asa naman ka? Kwan, di ako sa vulcanizing shop. Nagpa-tapa ko. Naiusam ko kugligid ko sa motor. Uy, hala, naunsa day ka, Dong. Nadisgrasya ka? Uwa nga noon. Oh, salamat. Pag-amping in taon, Dong, ha? Ug ay kabalakan ako, kay padung ako uli. Mo ba? Ay, nisakit po gudong ako puso, Dong, uy. Nagdisminorrhea man ko, Dong. Mo ba? Unsa man? Apason ti ka diha, Langga? Ha? Ay na lang, uy. Diretso na lang uli dito. Okay? Unya, ikaw, Dong. Tingalik binuangan ka diha. Okay ra ko. Ay problema na. Okay, sige, Dong. Amping ka, ha? Boday. Bye, Langga. Langga nung siya yung gitawag na ko. Di naman sa adlaw. Maudi, kisakitan di sa spouse on din niya. Nagdisminorrhea di siya. Muapas ang siya da. Maalasad di eh. Niyusan sa ligid sa motorsiklo na ko. Uy, hapit naman di mahuman og bulkit eh. Hello, Pa? Na, malangan ko kay nahiyusan ko. Natunog ang ligid sa akong motor. Unya, si Mama Kathy? Natawagan na ko to siya o muuli na lang ko siya na kay nagdisminorrhea ko siya. Uy, mao pa? Hapit naman sa mahuman ang pagbulkit na. Muuli na ko karon tataod. O sige pa, amping diha ha. Okay na. Lugar lang. Hindi ka magpatod. Ayun, magtaksi na lang ko. Mao ba? Basin baog, makakita pa ang akong anak. Naghihatod na sa akong private car. Okay. Sige, alin ako. Ay sa... Mawa ang akong lipstick. Okay na. Okay, bye. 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 Hello, Kathy. Sofia. Ano naman? Nawa na sakit si mong pusoin? Okay na. Pero nanawag ko nimo kay in case ba manawag nimo si Franco, manguntaan ako nun sa oras ako nga nipiya diha. Ingna lang nga mga alas 11 na pasado. Ha? Alas 10 pa ba yato? Ay ingna lalagi nga hapit alas 11 ko magpiya diha. Kay gisakitan ko sa kumpuson, okay? Oh, come on. May milagro ka nyo. Ha? Milagro ba? Diin mo ni Mr. Martinez? Unsa? Tugan, diin mo. Ay, wa lagi in town, oy. Hala, nga naman ka, Sofia, oy, may ba na taon ko? Na si Franco? Kathy. Sofia, dili ko gustong makasaha sa akong bana. Kaya bisag ingon ana lang na si Franco, pero pinangga taon na ako, oy. Honest pa. Kathy? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!